Ako si Jocelyn Mahinay, taga Purok Ono, Imbayaw. Ako membro sa Citronila. Ako naningkamot og tanom alang sa kaugmaon sa akong mga anak nga maghuman ang sa eskwela. Sa ako makatabag yung dako ni kon makaharvest nami. Maayo gid ni siya nga livelihood para sa amo. Mercolita Mendoza, nagpuyo sa Purok 3, Imbayaw. Sa wala pa ko namin yung gusto unta kong eskwela pero tungod sa kalisod. Ug karon naminyo nako ang among kalisod. Naningkamot unta ko nga ang akong mga bata mga ka-eskwela. So nangandoy unta ko nga sa among mga project karon nga sentro nila makatabang sa amo then pagpa-eskwela sa akong mga anak. Ug makatabang pod sa among adlaw-adlaw nga panginahanglan. Pangandoy nako nga maninguro madano mo simuyaw kay aron magjamlag makakwarta. Unsaon man ninyo ang kwarta? Ay ipalit sa mga kinanglan. Palit TV, radyo, kanila, Ako kaldero. Ako na ako'y kagiro pero kanang nabusbot naman. Ay sabol, ipalit sa adik na lang kanila gamot maana na. Lupot, paikot ng paikot, koronahan ng palarang bituin. Dagdagan mo pa ng candy, ribbon, eskuses at guhitan. Habang lalong dumadami, regalo mo'y dagdagan. Kuti-kuti-tap, dumubusi-busilak, ganyan ang kurap ng mga